Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya niadto si Jesus sa yuta sa mga taga Gadara didto sa tabok sa lanaw o gitagbo siyag duha ka tawo nga nanggula sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og pintas kaayo. Og kay gikahadlukan man sila walay nangahas sa pag-agi ni adtong dalana. Og misinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili papanahon? Dili layo dito may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Hesus, kun abogon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy. Hala, panulod kamo, miingon si Jesus, og nangadto sila og nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon mihaguros pagdulhog sa pangpang og nangambak sa lanaw og nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa nahitabo, ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini nanggula ang tanang tao ni adtong lungsura aron pagsugat kang Hesus og sa ilang pagkakita kaniya nangamuyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong kasagaran nga hunahunaon basta daghan gani kayo ang mga ihatag sa Ginoo nato sama anang mga abot sa atong uma, mga ani nato or naatay gipangbuhi nga mga hayop, dagko kay taghalin, halin sa baboy, halin sa manok, mga halin ana mga baka ug uban pa nga atong gipamuhi. Malipay gid ta nya moingon deta salamat Ginoo kay imo jud kong gitagaag blessing. Pero naa gani tao nga moabot o niya tungod niya mawagtang ang atong mga gitawag in quotation o grasya murabag nagdag di malas ba unsa may ato dayong hunahunaon maingon din ta papahawaan ning tawhana kay nagdag di malas sa atong kinabuhi. Muna sa unang pagbasa mura mag gidimalas si Sara tungod ni Agar kay mura mag muilog naman sa bahandi nga iyang ipasunod sa iyang anak gikan sa bahandi siyang bana, muilog man sa tong anak ni Agar nga ulipon siya dimalas magining tawhana ako ning papahawaon mo tong gipapahawa gyud in taon ni Sara si Agar. Hapit na gayon taon mamatay dito sa desierto. Pero sa dihang hapit na mamatay si Agar ug ang bata niya, anak sang Abraham, gitabangan sila sa Ginoo. Gitabangan sila nga makainom og tubig, malagsik og balik, unya gikuyugan gis Ginoo ang bata aron modako og mahimong amahan sad sa daghang mga katawhan. Gani mo na gi-claim karon sa mga Muslims nga mao ilang amahan si Ismael gikan ni Abraham, Ismael mga Muslim. Kita gikang Abraham si Isaac nya kita dayon mga Kristiyanos. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon ta sa to
Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Kini di ay gitawag nato in quotation nga dimalas nga makawagtang sa atong mga gisaligan nga mga grasya, mao ni makapahimo natong kabos. Unya ini kakabos na nato, anha dayon mosod ang Ginoo. Hay may inyong palabihon, ang hinatag o ang gahatag? Sa may inyo ana, ang gihatag o ang naghatag? Mao na pasagdailan ng mga mawagtang ng mga hinatag, sama ng mga kwarta, mga tanom, mga hayop. Ang siguro agyod nga naa nato ang naghatag. Pero tungod lagi sa atong pagkamubo kayong panabot o attach kay taani mga butang sa kalibutan, nahitabo gyud diri sa atong ebanghelyo unsa may gibuhat sa mga tao. Sa dihang giluwas ni Hesus ang duha ka tawo nga giyawaan niya ang mga yawa ni hangyo nga pasudlon sila sa mga baboy, mga 2,000 to kuno kabuk baboy. Ang tanang baboy nangambak ngadto sa linaw og namatay. Sa dihang nakita sa mga tawo nga porting patay sa baboy pero naluwas ang tawo nga mga buangon katong giyawaan, ilang gihangyo si Hesus nga pahawa diri. Kay mura magdimalason kay kagnaw. Tungod anang imong pagsigig luwas og mga tao, kami may maamong ang amo mga hayop mo'y mamatay. Nang litan ro na kay silingan nga tungod anang imong silingan mga matay ang inyong baboy, unsa man papahawaon o panggaon. Sige ra barong patay sa baboy kaning unsay tawag ana? ASF. African swine kuan sana failure. Oy, makuan ta ato dayong hinginlan ang tao bisag asa pa. Mao na kay ang Ginoo nagpatalinghog man sa singgit sa kabos, kinahanglan mahimo gitang kabos. Niya kung daghan tag kwarta, daghan tag mga bahandi, ayaw gyud pag ukon-ukon sa pagpaambit ni ana aron mahimo kang kabos, aron padayon nga mobaha ang grasyas Ginoo padulong nimo. Muna iyampo nato ato mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno nga mahimo unta sila gyud nga kabos aron magsigig baha ang grasya niya, sige sa silag paambit nganhi sa katawhan nga nag-ilaid sa kalisod ang mga Filipinos karon. Kung magsige lang ning atong mga leaders, magsige ni sila paambit sa ilang mga grasyang nadawat gikan anang ilang gilingkuran, gikas presidente hangtod nga ris barangay level, sigig paambit, ang Ginoo di sad mohonong sa pagsigig pabaha o grasya, mag-anam gyud kanindot atong nasod. Pero kani sila magsigig away, sige anang mga kinihaay, dinautay, nyap tigom gyud tigom, mag-anam gini kaot-ot atong nasod. Muna ang pagkamanggihatago nato ngadto sa uban, makapahimo natong kabos apan himuon sa tang dato sa Ginoo aron padayon tang maghatag sa uban. Mga igsoon, mas dako ang kalipay kung kita manggihatagon kaysa daw ta. Mas dako ang kalipay kung ang naa sa atong kasing-kasing mao ang Ginoo kaysa mga hinatag lang sa Ginoo. Unang atong iyampo nga kita unta maingon ani ngato sa mga igsoon nga manggihatagon kay nato dinhi, to mga benefactors and donors, iampo nato sila nga daghan pang grasyang moabot nila aron daghan pasad ang mapaambit nila di lang dinhi sa ato ngadto sa uban. So salamat kay ninyong padayon nga namalit og mga slots dinhi sa atong parokya. Pag-ampo sa katawhan, mga igsuon,
Walay makatupong sa kaayo sa Ginoo ug sa iyang kamanggihatagon. Busa masaligon kitang muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong simbahan, nga sa kanunay mapadayunong magsangyaw sa kaayo ug kaluoy sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagdumala sa pangagamhanan, nga sa kanunay ilang mapaambit ang tiunay nga pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga linupigan ug mga sinalikway, nga kanunay magmalig-on sila o magpabilin sa kaluoy o sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kabatanunan, nga makabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mihalina, nga pinaagi sa kaluoy sa Dios, matagamtam nila ang kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og manggihatagong Dios nga langitnon, dawata kining among mga pangamoyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.